Gihimo ng usa ka bagyo ang low pressure area haduol sa Taiwan ug ginganlan kini og bagyong Salome. Tungod sa maong bagyo giisa karon ang signal number 1 sa Batanes, western portion sa Babuyan Islands ug northwestern portion sa Ilocos Norte. Katapusan kining nabantayan sa gilayon 255 kilometers north-northeast sa Itbayat, Batanes. Sa pagkakaroon, wala pa kini maglihok. Matod sa pag-asa, posible nga sa musunod nga mga oras, moagi kini haduol sa Batanes o kaha mo landfall karong gabi o kaha sa sayong kabuntagod. Mo paduol usab kini sa Babuyan Islands ug sa Ilocos Norte ug mga adlaw. Posibleng mugawas kini sa Philippine Area of Responsibility sa Biyernes. Gawa sa bagyong Salome, padayon gihapong nagpasulabi ang northeasterly wind flow ug intertropical convergence zone kun ITCZ. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga uwanon ang pipila ka mga lugar sa Samar ug Leyte provinces, lakip na dinhi sa Sugbo ug sa Bohol. Apan kadiyot lang nga masinati ang katagatag nga mga pagwan-uwan. Posible usab nga uwanon ang habiling mga dapit sa nasud.